Kahimtang alang sa tanang katawhang Pilipino ang kinahanglan nga tutukan sa gobyerno ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ug dili lamang ang kahimtang sa pipila. Kini ang namatikdan ni kanhi National Security Advisor o Secretary of National Defense Norberto Gonzales kung hisgutan ang aksyon sa administrasyon sa epekto sa krisis sa lana sa tibuok kalibutan. Misugyot si Gonzales nga sundugo ni Marcos ang gihimo sa kadagkuan sa Vietnam kung diin ilahang gipaubos o gipugngan ang pagsaka sa presyo sa lana. Gipasigarbo pa sa nasod nga nagpadayong stable ang presyo sa tanang produktong petrolyo ug nakafocus ang ilahang kampanya sa pagdaginot sa enerhiya. Gumikan sa istrikto nga aksyon sa ilang gobyerno batok oil importers na pugnan sa ilang nasud ang pagsaka sa inflation o gihupay ang kabalaka sa ilahang mga sibilyan. Higala mao kana ang atuang nga 3 o'clock news break ning sibihang DXMU FM. Kini ang inyong tigbalita, LJ Iman Aninayon of DXMU FM 88.9, your development radio.